Usa ka tulumanon nagipasugdan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, lungsod sa Mahayag. Kulog Camildo, tulumanon nga mag-ayag sa mga isyu, maruganan o pagtulunan sa simbahang Katoliko aron ang mga magtutuo masayon. Gawat sa mga pangutana, mupasabota o mupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa na mugna kining tulumanon. Kulog Camildo o karon ania ang inyo mga magsisilya. Ang buntag sa tanan, welcome sa naanda na tong tulumanon. Mga kaigsuonan, maing buntag o welcome sa naanda na tong tulumanon matag Sabado alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntagon. Tulumanon kini gagipasiugdahan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, Mahayag, Zamboanga del Sur. Ubos pagtugot sa atong Padre Cura, Reverend Father Ramonito Hilot, og sa iyang kauban Reverend Father Fred Kailan. O gituyo kaming maong tulumanon alang sa kaayuhan sa atong mga kaigsuonan, labi na sa mga Katoliko o alang sa pagtulunan aron makasabot kita sa atong nagunang pagtulunan sa atong simbahan. O karon ato kining himuon ang alang sa formal nga pagsugod niini atong ihatag ang Brad Earl Sanchez alang sa pasiunang pagkampo. Salamat mga Santo. Amen. Kay kayunan ngay mong gihat lang ngamong nahuktan ngamong gipangayo do kanino ngamong presensya maot nga ikaw maga-uban kanamo sa kanunay hangtod sa pagtapos ning tulumanon. Among gikinanglan ang imong balang espiritu hinawat mo mapadala kanamo aron maglamdag kanamo himoa kaming mga instrumento diha sa pagpaambit labi pa sa mga itudlo sa among simbahan. Kining tanan among gisalig kanimo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So may buntag pag-usap mga kaigsuonan sa atong andang tulumanon unya atong himuon karon ang timbaya sa atong mga kaigsuonan. Ang mga kaigsuonan nato nga mga kanunay magsunod sa atong tulumanon sama sa mga kamiging sa family, Barrientos family, di Asuguripan, Beral sa family, Villarmino family, Pamat, anya mga Biraw sa family, Ponsi, Dorista, Apali, Hermoselia, nya dinhi sa Salog Dako, Baker's family, Matugina, Saison, nya Montipalcon, nya Palacio family, labi na sa tong igsuon dia si Brad Frank Palacio. O nya mga Lasaga family, nya kang Sister Lourdes Solatorio usab. O nya sa Balamban ang mga Bukabal sa family, Salomon labi na kang Sir Julian Salomon, kang Brad Nestor Agad, kang Brad Joy Ritisa ang atong kapilya president sa Balamban Gumis. Anya kang Brad Enting Largo. Anya sa San Jose mga Lumains family, Bulok-Bulok family, labi na kang Sir Jongjong Bulok-Bulok uban sa iyahang kapika si Ma'am Gigi Dinawanaw Bulok-Bulok. Kang Brad Oscar Nalsaro usab ug mga Nalsaro family diha sa San Jose Mahayag. Nya mga Buot family, Ricalde. Onya sa Panagaan ug Kumpahon mga Biones family, Kapadngan, Loveranes, nya sa Balanan Brad Larry Aldohisa, Brad Ernesto Ikot. Anya nga atong kauban usab si Brad William Rebilla naa sa Mangiles. Anya Brad Tata Roman o Brad Edgar Patiluna usab sa Dumingag. Anya dinhi sa sentrong bahin sa Mahayag kang Sir Tasio Albarico, kang Ma'am Arsing Navia, kang Ma'am Rose Repolye, kang Sir Dio o Fatima Pirater. Ang Brad Alan Mahurinos, kang Sir Roy Loyola, kang Sir Marcial Savillano, kang Eli Villarrubia, ang Brad Roman Ramon Quaresma, ang Brad Julius o Sister Belsimi Sanchez Macalisang, nya kang Brad Boy Dingal,
Yung mga Antikina family usab nga kanunay nagsunod nato dinhi. Anya ang ato na lang usab ka nga Ma'am Mary Ann Vargas Tarundoy. Nya sa mga tendero o mga tendera, mga drivers o sa tanang mga kaigsuonan nato, labi na sa atong mga kapulisan nga kanunay naghatag og panahon para sa kahusay sa ato ang lungsod. Anya sa mga kasikbit nga mga kalungsuran sama sa Josefina, Dumingag, Tambulig, Nitsalip, anya Suminot, Ramon Magsaysay, labi na sa ato ang igsuon si Brad Gabriel Edulyantes, anya sa Aurora atong igsuon si Brad Roger Candungo, bisan pa sa mga dapit sa Misamis Occidental nga maabot sa atong pagsibya o dinhi dapita sa Pagadian, maayong pagpaminaw o maing buntag sa tanan. Ato kining ihatag kang Brad Junard alang sa pagtimbaya usab. Daghang kayong salamat, Brad To. So, kaninyong mga suking tigpaminaw o niadtong mga tao nga nagsuporta niadto ang programa Kulo Kabildo. Daghan kayong salamat. Unya ako ang pagtimbaya sa diha sa Proxize atong tigpaminawan din ha. Mga Kapapas family, kang Ma'am Leonela Kapapas, mga Natingors family, Paler family, Solatorio family, Dilatore family. Dinhi sa Bless ng Sikuya family, Kinalayo family, Navarro family, labi na kang Sir Dodo Navarro. Niya Bietachi family, Maglasang family, mga Zamora family. Ug sa tanan nga tigpaminawan nato din ha sa Bless, mga Kailan family. Niya din sa Isla, mga Raffles family, Mamawi family, Lubrino family, labi na kang Alfredo Lubrino Jr. Ug sa tanan nga tigpaminawan nato din ha. Dili sa Proctres, ato mga suking tigpaminaw sa mga Brubo family, Pilarca family, Pumikpik family, Baterna family, Ibaya family. Niya sa tanan nga tigpaminawan nato din ha, mga Dahunan family. Niya din sa Upper Dimorok, sa ako ang magulang din ha, kang Kuya Jerome Calbonero, mayong pagpaminaw, ginaot nga okay ra mo din ha sa Upper Dimorok. Niya ako ang dakong pagtahod sa to ang mayor sa lungsod sa Mahayag, ang Honorable Mayor Lorna Espina, Vice Mayor Camila T. Diaz, sa to ang kapitan sa poblasyon, kang Kapitan Jerry Peregrino. Nya sa mga sangguniang bayan members nga maaptikon kayo ning lungsod sa Mahayag, labi na sa tuang kasamtangang station manager kang Honorable Jaime Edoliantes o sa mga Edoliantes family, good morning. Nya sa tanan nga maabot niya mo ang Sibya, Kulo Kabildo, maayong pagpaminaw o hinaot nga naata sa maayong kahimtang, ato ang pagtuo lig-on o niya naata sa grasya. Niya ako kamang ihatag sa mga kauban din, akong kauban din kang Brad Earl. Brad Earl. Salamat kayo, Brad Junard. Daghang kayong salamat sa atong mga tigpaminaw nga mayabuntag kaniyong tanan. Labi pa sa kanunay gyud nagsunod nining atong tulumanon nga Kulo Kabildo. Labi pa diha sa Sudlon, Mulavi, Sambuanga del Sur nga diin bago lang kita naka-conduct og PBS 1 nga tutos lang giahuhag sa pagpaminaw. Human diha sa Esperanza, Ramon Magsaysay, Sambuanga del Sur, diha sa Cuyos family, Bulanon family, o Wano family. Human diha sa Lumapas, Bonifacio, sa mga Ibisa family, si Brad Sigundino o Victoriana Ibisa. Unya diha sa Jubigons, dapit sa Malili, nga part sa Bagong Ariusa, Mulavi sa Sambuanga del Sur, nga diin kanunay usab sila nagsunod nining atong tulumanon sa mga Benitez family o sa tanan nga naa din ha. Unya atong mga alagad sa Eucharistia diha sa Bagong Argao, Mulavi sa Sambuanga del Sur. Dahi pa si Brad Susimo Dado Sale, si Brad Amado Monton, o ang atong kapilya leader nga si Sister Junita Sale. Ingon man ang atong pinangga nga kapitana diha, si Honorable Elsie Banoilos. Nga tanan na lang gyud nga nagsunod ning atong tulmanon
niya ang ato ang linya text line alang sa ato ang mga suhestyon, mga pangutana o kaha mga panahom may tungod sa atong tulumanon o kaha nanginalan mo sa mga clarifications bahin sa atong pagtuong Katoliko, mahimo mong mo-text sa 0920 72 45 478. Atong usbon 0920 72 45 478. Nya may isang pagpaminaw sa tuang igsoon diha sa station manager diha sa DXM or Radio Patrol Ozami City ang nailang internet radio o Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Pinagi ni station manager Glenn Ray Sharis Roluna. Kay hindi ni atong tulumanon nga Kulukabildo ang mga recorded niini iyahaning i-replay matag Sabado alas 11 ngadto sa alas 12 sa udto ug matag Domingo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 9 sa buntag pinagi sa Internet Radio of Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Nya atong pasalamat usab ni Kernel Nolito Navarro sa paghatag o inunta atong mga kahimanan dinhi sa Biblical Apostolate, particularly sa atong program sa Kulukabildo matag Sabado. Pinagi siyang gihatag nato nga mga microphones nga magamit usab nato nga nindot kayo. So among mainitong pasalamat although nagpahibaw siya nga ayaw lang ko di ikuan Brad on the air nga naka-donate ko dito. Pero tungod sa among kalipay, tiwasan po nirong Brad Toto ni Brad Junard, tungod sa among kalipay nga nami mga kahimanan. Nga sa atong intro kaganiha, medyo doon na tayo technical adjustment kay nabaguhan ang ato ang nabaguhan ta. Nga doon na tayo mga technical adjustment po nang medyo lahi siguro o yung audio diha sa inyo ha mga monitors. Pero amo ning gipaninguha nga manindot pa aron mas klaro ang ato ang audio diha sa inyo mga monitors. So atong ihatag pagbalik ni Brad Tuto Kamigin alang usab sa dugang pa niya pagsugod dinhi formal. So, salamat kay Brad Junard, Brad Earl sa mga pagtimbay sa itong mga kaigsuonan. Kailan naman nga itong miaging Sabado atong gihisgutan ang bahin sa ato ang pagsaulog sa Lenten season. O niya ang una ni Ana, ang unang adlaw sa pagsaulog na to mao nang Ash Wednesday kon Miyerkules sa Badlis nga siyempre pagahimo na sa Miyerkules. O niya gikan ni Ana maghihapta og 40 ka adlaw. Gikan ni Ana musulod di Ana ang Holy Week. So iso diha ang Holy Week diha sa after 40 days kun imong balansihon. So muna nga ang unang adlaw sa pagsaulog sa Lenten season mao ang Miyerkules sa Badlis kon Ash Wednesday. Nga ato na ning gipa siunhan atong miaging Sabado. Nya ato pa ning i-review gamay pinaagi ni Brad Junard. Kay si Brad Junard ganihar ni nang andam. Anya atong paunhan ni Brad Junard nya mo naalan sa putay i-share po ginagmay siguro og si Brad Earl ayron ma-refresh po sa atong mga kaigsuonan nga mga tigpaminaw na to. Anya paningkamutan na to Brad Junard nga inighatag na to sa teksto dili kay mapaspas tungod kay ang atong mga kaigsuonan uban nga nag-take note, nagreklamo usab labi na ay maayong pagpaminaw sa dalagit kang Sister Annie Bangkil Santander kanunay nagsunod sa ato ang tulumanon. Onya maayong pagpaminaw usab sa kaangayan nga atong gisugdan kagahapon sa Basic Bible Seminar. Onya nagkadala kita og bali duha ka box nga Bible. Si Brad Jan nagdala dito, nya ako po dala po ko bali usa ka box sa Biblia. Nya kaluoy sa Dios dunay sa 40 ka Bible dunay 8 na lang ang wala ma-distribute. Nya atong giawhag atong mga kaigsuonan nga mo padayon balik karon onya kasabot mi nga sayo pagasugdan para sayo sad mahuman ang Basic Bible Seminar 1. Nya dili kita mo distribute og mga Bibles without kanang proper orientation kay maka lisod kita og magpalit lang og maghatagan lang og Biblia atong mga kaigsuonan unya dili ma orient nya makahimo niya sila og
kaugalingon nilang interpretasyon. Nya busa atong giawhag ang atong makaigsunan sa kaangayan nga padayon kamo karon nya maguna si Brad Jan siguro dito og si Ma'am Remy Artiaga atong chairpersons Biblical Apostolate para sa pagpadayon sa atong gihimo kagahapon nga sugod nga Basic Bible Seminar 1. Unya matud ay miagi sad nga miagi sad nga Sabado dito ta to San Isidro nya wa madayon tungod sa kakulian sad nga gamay ra sad kayo. Unya sa Sikpaw di ay sa DCM naka-distribute kita og mga 4 ka boxes nga Biblia. So naa sa mga 80 ka Bible tungod kay 20 man kada box. Ang na-distribute na to dito sa Sikpaw, sa DCM. So maglaom ta nga di na dali nga kuan nga atong madala sa ubang pagtulon ang atong mga kaigsuonan diha sa DCM kon formerly Sikpaw Mahayag Sambuanga del Sur. Nya atong ihatag karon ang panahon kang Brad Jonard Calbonero. Daghang salamat Brad to nya sa tanan nga nakadawat og Biblia ug kadtong mga aduna nay Biblia kaniadto. Hinaota nga ato kining basahon na may mga guide sa atuang simbahan kining Urdo sa kada adlaw lang basa lang ta sa mga basahon unya dili nato sayangan nga nakagunita sa pulong sa Dios kay pinaagi na ng mga libruha daghan na kayo ang nahidangat ngadto sa kabalaan. Daghan na ang nalangit tungod niya ng libro usa ni ana mao si Saint Augustine una nga kung natay Biblia sa balay di nato sayangan nga naghupot ni ana naghupotan ni ana kay naadiha ato ang makit-an ang mga pulong sa Dios nga arang makausab sa ato ang kinabuhi. Kay matud pa ni San Lucas kapitulo 18 bersikulo 24 nga unsay imposible sa tao posible sa Dios. Muna nga kung mobasa ta og Biblia dili imposible nga mausab ang atong kaugalingon, mausab ang atong pagkinabuhi matag adlaw nga subay gayud sa kapabuton sa Dios. Unya lagi tungod sa hangyo sa uban nga pagpatinaw niining Miyerkules sa Badlis alang ni adtong napaspasan ra ug alang sab ni adtong wala nakadungog wala naklaro ako ang usbon ang pagpasabot niining Miyerkules sa Badlis unsay gigikanan ini unsay katuyuan ini sa simbahan ug nganong gisaulog ni isip maoy kining pagsugod arangkada paglusad sa Korisma. Ang Miyerkules sa Badlis mao ang adlaw diin ginamit ang abo ang mga tao pagapatikan sa timaan sa krus sa ilang mga agtang. Kini nga pagbansay nagsugod sa unang mga adlaw diin ang mga unang Kristohanon magsulob og sako og magbulibod og abo sa ilang lawas sulod isip sa ilang pagbasol sa mga sala ug pagbalik ngadto sa gugma sa Dios. Ang abog kaniadto nagtimailhan sa kasub-anan tungod sa sala nga nahimo sama ni David. Nagbulibod siya og abo og nagsulob og sako tungod sa iyang nahimo kang Uriah. Ato nang mabasa sa 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 12 hangtod 14. Ingon man ang hari ug katawhan sa Nineveh, nagsulob silang sako og nagbulibod og abo sa ilang ulo timaan sa pagbasol og sa ilang pagpasiguli ngadto sa Dios. Naa sa Jonas kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 5. Nga kun imuha ng tanaw gisugo sa Dios si Jonas pag-adto sa Nineveh aron pagsangyaw sa ila kabahin sa gisugo kaniya sa Dios sa paghinulsol sa ilang mga sala. Unya ang taga Nineveh labi na ang hari naghinulsol ug mituo kang Jonas isip sinugo sa Dios. Muna nga imbes silutan sa Dios ang Nineveh wala niya kinidayon na. Gani kun imo nang basahon nasuko si Jonas niya na.
Munay kanindot nga nining Kwaresma, no? Nga unsay sulti sa atong simbahan isip mao kini ang mga sinugo sa Dios. Naana sa unang Tesalonica 2:13 nga miingon ng mga apostoles, gidawat ninyo kami ingon nga tingog gayud sa Dios. Muna nga nini panahon sa Kwaresma kinahanglan maminaw ta sa simbahan. Nga kinahanglan ta maghinulsol sa atong mga sala ug mubalik ta sa sabakan sa Dios ug magbuhatag diha sa pagkamatarong. So tamang paruganan ang gihuptan sa Santa Iglesia sa pagbutang og abo sa agtang isip maoy gamiton nga patik sa krus. Usa ka balansa yon nga adunay kapasikaran sa Biblia. Pinaagi sa paranahon nga nakita ni propeta Ezekiel nga namulong ang Dios sa iyang anghel. Lakat ngadto sa syudad og patiki og krus ang agtang sa mga tao. Og patya ang tanan, ayaw pakitag kaluoy kanila. Apan ayaw patya ang adunay timaan sa krus. Nana sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 hangtod sa 6 sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Ang maong hubad direkta nga gikuha gikan sa Targum kun Aramaiko nga pinulungan sa Daang Testamento. Ang uban nga hubad sa Biblia gihulipan ang cross sa termino nga patek o marka o X. Apan ang orihinal nga pulong gigamit ang tao nga nagpasabot og cross. Ang Miyerkules sa Badles gisaulog sa atong simbahan human sa Quinquagesima Sunday. Quinquagesima Sunday, ang unang adlaw sa pagpuasa nga gihimo sa unang mga Kristiyanos. Ang Miyerkules sa Badles gitawag usab nga Dies Senerum, adlaw sa abog. Diin mao'y nahipatik sa unang mga kopya sa Gregorian Sacramentary ni adtong mga ikawalo ka siglo. Naana sa Catholic Encyclopedia Ash Wednesday. Niining adlaw ang mga magtutuo patikan sa ilang mga agtang sa purmang cross ginamit ang abog og nagalitok. Sa abog ka gikan og sa abog ka mobalik. Diin gikutlo sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 19. Sa pagkakaron gilitok usab ang hinulsuli ang imong mga sala ug tuhoe ang ebanghelyo nga gikutlo sa San Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. Ang abog nga gigamit usa ka karaang tradisyon sa Santa Iglesia nga ang mga lukay nga gigamit sa Domingo Ramos sa niaging tuig pagasunugon ug ang abo niini mo'y gamiton sa pagpapatik panahon sa Miyerkules sa Badles. Ang synod sa Beneventum 1091 Monday 2739 nagkanayon sa mga basahon sa daang balaod o sa bag-o nga ang mga tao diin naghinulsol sa ilang mga sala, nagbulibot sa ilang lawas sa mga abo o nagsulob og sako. O karon buhaton ta kini sa ginagmay sa pagsugod sa Kwaresma diin kita magbutang og mga abo sa atong ulo diin nagtimaan sa atong pagpuasa panahon sa Kwaresma. So mao to ang mga jutay nga pagpasabot kon unsa ning Miyerkules sa Badles ug labi na kini kasagaulugan sa Kwaresma. So ako kamong ihatag kang Brad Earl Sanchez alang sa dugang pagpasabot. Brad Earl? Salamat kayo, Brad Junard. Nga naklaro naman to kayo ang maong pasabot may tungod sa Kwaresma nga kining Ash Wednesday. Yang ano mangyud nga butangan magyug abo ang atong agtang panahon sa Ash Wednesday. So kayam duman nga gisaysay na to kaganihan ni Brad Junard nga usag yun sa mga ilhanan nga diin ang tao gikan sa abog o niya sa abog usab kita mo pauli. So mao kana ang timaan isip pahinomdom ka natong tanan. Nya anong gisaulog pa ni nato matag tuig. So pag saulog pag balik-balik matag tuig mao sab kana ang paghinomdom nato sa kanunay. Kay sama sa magtuon kita nga kinanglan nga ato sang balik-balikon og tan-aw ang ato mga tamdanan sama sa mga libro guban pa. So ang paghimo niya na matag Miyerkules Badles
mausab ang pagbalik lantaw. Unya kanang timaan nga diin atong hatagan og lawom nga kahulugan nga diin ang tao gikan sa abog, unya sa abog usab kita mo pauli. So ang timaan ini nga why bili ang atong kinabuhi kay human ining tanan lumalabay lamang kita ning kalibutana. So muna na nga magamping kita nga bisan pa ug unsa nato ka inunta adunahan dungganon unya mayo og inunta panagway sama sa pananglitan sa guwapa ka o ka guwapo, pero kining tanan lumalabay lamang nining kalibutana. Ura lang namang kita og nagpilgrimage nining kalibutana. Muna ang lawom kayo nga kahulugan niya ng abog nga atong ibutang sa ato ang timaan sa atong agtang unya kinanglan nga ato sang lantaon nga wa gyoy si bisan kinsa mataas ka man og maubos labi pa diha sa katilingban dungganon ka man o kanang medyo mayokmok lang pero patas tang tanan managsama nga kung panahon nga kuhaon nas Ginoo nga atong kinabuhi tungod kay hinulaman lamang kini wa gyoy bili ang tanan muna naa nga gikan kita sa abog giumol ta gikan sa yuta pero mobalik usab kita sa yuta muna nga atong lawas subject for decomposition. Unya ang palawom niya na usab lain bahin sa doktrinal sa simbahan nganong gisaulog kana ato kanang ihatag ni Brad Toto Camiguin. So binong ato ra kanang gisaulog tungod kay mao man kanay gitawag nato og ang makita nato nga ilhanan sa paghinulsol. Matod pa ni ni Tertullian sa ihang yang basahon sa 160 to 225 AD. Nga this is the external sign of repentance. Mo ni ang makita nato sa gawas nga ang usa ka tawo naghinulsol. O niya dili lamang diha kutob mga kaigsuonan nga kun atong tan-awon ang Lenten season sa kinatibuk-an 40 days of recollection sa aton ibawaan ang recollection na araman nasa sa kaadlaw Brad Jonard no nya taas-taas ang retreat kay tulo ka adlaw pero matod pa sa Wikipedia nga atong nabasa ang Lenten season is a recollection 40 days recollection mo nay 40 ka mo nay taas kay nga recollection og pagbalik lantaw sa atong mga nabuhat nga kinahanglan nga atong hinulsulan ang angayan nga hinulsulan biyaan unya atong tagdon ang mga espirituhanon nga butang may matud pa sa atong mahinumduman nga kani ding Lenten season kining panahon sa Kwaresma mao ni ang pag isa nato sa espirituhanong bahin unya atong dili kayo nato tagaag pagtagad tagaan ra gyapon pagtagad ang atong material nga bahin pero ang pinaka-highlight sa Kwaresma mao ang paghatag og gibug-aton sa atong espirituhanon nga bahin tungod kay kanunay kitang gipahinumduman diha lang sa pagsugod sa Kwaresma nga gibasa ni Brad Jonard ganiha murag Genesis 3:19 man siguro to nga gipahinumduman kita kanunay kay gikan kita sa abog busa sa abog usab kita mo pauli o nya dili kita makalikay kung makalikay kita sa hukmanan sa gobyerno makalikay kita sa hukmanan sa dinhi sa kalibutan pero sa hukmanan sa dili kita makalikay so mobalik gayud kita kaniya mo ni gingon nga mo na mingon atong Ginoo nga I am the Alpha and Omega ang ambot pasabot nga ang tanan diha magsugod kaniya o ang tanan diha usab matapos kaniya nya kun angayan kun unsay nahimo sa tong lawas kita mo atubang og muhatag og husay unya sa panahon nga mo lali na kita nining kalibutana kay matud pa igo lamang kita nga dili kini mo atong tinuod nga puloy-anan nya atong basahon ang Ebanghelyo San Mateo nga atong Ginoo nagpasalig nga do na gayoy do natay
puloy-anan nga wa nagyoy katapusan. Pero kung masipya ta, maadto punta sa way katapusan nga silot. Mo na nga ang ubang kaigsuonan nato moingon gyud sila magpa kanunay gyud silang magpa dungog ka nato nga duha ra gyud ka dapit ang atong kapaingnan moro ng langit o impierno. Kay di magin mabasa ng purgatorio matud pa nila. Ana nga og sa kuan pa sa binugoy pang pagkasulti nga na kani kunong ikatulo mao kuno ni nga anhi kuno mo kuan uban kay anhi magnegosyo. Di ba na gipa gi padungog na punta nga kani day kunong purgatorio sa ka negosyo pero dili man kani mao topic nato karon. Usa balik kita sa Lenten season nga 40 ka adlaw nga pag recollection moro ni recollection pitin taasa. Kanya ang atong pattern ini mao si Jesucristo nga nagpuasa siya sud sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Unya sa human niya nagitintal siya tungod kay gigutom kay siya. Gigutom siya pag-ayo. Mana nga mi sulod ayon ang yawa para sa pagtintal kaniya pero kay balo kita nga atong Ginoo dili gayud matintal. Ug unya anang Lenten season sa ato nang gingon ka 40 ni ana mao na ang Holy Week. Kunya may siguro nga ato sang hisgutan ang bahin sa Holy Week, Brad Junard, in advance kay usa man kana kanang Holy Week mo na ang last week sa Lenten season nga atong makita sa diha sa ato ang pagtulunan o makita usab sa balaang kasulatan nga gihimo usab sa atong Ginoo ang pagpuasa. Ay doon na mga ganito'y, doon na mga reklamo mga ganitong mga apostolis kay dahil panahon nga dili sila makahimo paghingilin sa mga daotang mga espiritu. O gunya nga itong Ginoo may pahinumdom kanila nga kaning klasiha sa espiritu dili kini makuha, dili ka mo makapapahawa nini kung kulang kamo sa pag-ampo o pagpuasa. Nya hinumduman na to nga atong Ginoo kanunay nagampo gani gitudloan kita niya usab sa pagampo nga angayan natong iampo ngadto sa amahan. Na siguro basig nakaandam na si Brad Junard Brad Junard atong ibalik kanimo ang higayon para sa paghisgot usab sa Holy Week. Kanya niyan dapit ato na pong hisgutan ng mga atake kay para atong matubag. Brad Junard Bueno, atong hisgutan karon kining nganong mag-usab-usab ning pizza sa Semana Santa. Kay daghan kayo ang mga natingalan ini o gani hangtod karon naapagali maglibog ngano kunong pagkasunod tuig lahi na sa mga pizza niya ngano kunong ingani ang sistema. Muna ito ang tagaan o katinawan alang niadtong gusto masayod sa pagtulunan niining pag-usab-usab sa pizza sa Semana Santa. Ang basahan sa mga adlaw sa Semana Santa mao ang adlaw sa pagkabanhaw. Sanglit asa gani matunong ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang gisundan niini nga mga adlaw mao ang mga adlaw nga kabahin sa Semana Santa. Karon ang pagpili sa adlaw sa pagkabanhaw nagsunod sa kalkulasyon sa kasaurugan sa Biblia nga mao ang pangilin sa pagsaylo o Passover. Then atol sa pagkamatay sa atong Ginoo. Atong mabasa sa San Mateo 26:2 nagkanayon sumangat sa inyong nasaran duha na lang kaadlaw ug sa ulugo na ang pangilin sa pagsaylo. Ug ang anak sa tao itugyan na aron ilansang sa krus. Ang kasaurugan sa mga Hudiyo sa pangilin sa pagsaylo natulong kini sa bulan sa Abib or Nisan, ang unang bulan sa ilang kalendaryo. Diin kung itandi kini sa atong kalendaryo ang Gregorian calendar matunong kini sa mga tunga-tunga sa bulan sa Marso ug Abril. Sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 2,
nagkanayon, kining bulana or Abib, mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Sa Exodo, Kapitulo 12, versikulo 13, nagkanayon, ang dugo mao'y imhanan sa mga alay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sa iluan ko kamo. Ang mga Hudyo, nagsahog sa ilang pangilin sa pagsaylo sa pagtakdol sa bulan human sa spring equinox. Ang spring equinox mao ang adlaw sa panahon sa ting pamulak nga parehas ang katas-on sa kangit-ngit o kahayag nga gakahitabo sa Marso 21. Busa si Kristo namatay di siya og nabanhaw sa panahon nga takdol ang bulan sa panahon sa spring equinox. Busa ang adlaw sa pagbanhaw itulong sa Santa Iglesia kanunay sa Domingo human sa pagtakdol sa bulan o post full moon human sa equinox sa Marso 21. Nan karon kay magbalhin-balhin man ang pagtakdol sa bulan, kini ang hinungdan nga magbalhin-balhin usab ang pagsaulog sa Domingo sa adlaw sa pagkabanhaw ingon man sa Semana Santa. Ato nang mabasa sa Bible Dictionary by Leon Dufour. Unya, mag-ingon kita nganong 40 man kadlaw ang kinahanglan arlang niining pag-transform sa itong kaugalingon, pag-hinulsol. Pag-usap sa itong kaugalingon, diha, gikan sa pagkamakasasala, ngadto, no, sa pagka matarong. Na importante gyud kini ato mainumduman nga kung ang Dios maghatag og usa ka taas sa usa ka tawo alang sa bulaton nga gusto gyud sa Dios alang sa katawhan dako gyud kay kini og kalambigitan ning 40 ka adlaw. Kay bisan sa Biblia ang Dios nagamit og 40 ka adlaw alang sa tawo nga iyahang andamon sa bugat nga tahas labi na sa atoang kaluwasan o labi na sa spiritual nga parte sa atong kinabuhi. Gani kung atong basa ng Biblia 40 gyud ka adlaw. Like for example, Noah's life was transformed by 40 days of rain. Si Noah diha sa daang tugon 40 ka adlaw. Katong ulan nga 40 ka adlaw nga gilimpyuhan ang tibuok kalibutan. Moses was transformed by 40 days on Mount Sinai. Katong si Moses nga dito isaka sa Mount Sinai 40 to ka adlaw. The spies were transformed by 40 days in the promised land. David was transformed by Goliath's 40-day challenge. Elijah was transformed when God gave him 40 days of strength from a single meal. The entire city of Nineveh was transformed when God gave the people 40 days to change. Jesus was empowered by 40 days in the wilderness. The disciples were transformed by 40 days with Jesus after His resurrection. So atong matanaw nga kining 40 ka adlaw dako kayo og kakalabutan diha sa Biblia ang pag-usab sa atong kinabuhi gikan sa pagkamakasasala kay makasasala matatanan ngadto mausab ngadto gyud diha sa pagkamatarong. Hinaot nga kining Semana Santa kining 40 ka adlaw dili ni masalang nga kita kung mahimo kitang tanan madangat ngadto sa pagkabalaan. Kay sa pinadayag 21:27 wala makasulod sa gingarian sa Dios nga may kudlit sa sala. Gani sa kung basahon nimo si Propeta Ezekiel kapitulo 18 21 hangtod 28 nagkanayon nga ang taong matarong o mubiya sa ang pagkamatarong unya magbuhat og mga daotang binuhat mamatay gayud sila. Unya ang taong makasasala mubiya sa ang pagkamakasasala o magkinabuhi di sa pagkamatarong mabuhi gayud sila. Muna ato gyud pamutan nga usaon nato pag deal ni ato ang mga daotan nga binuhat ngadto sa maayong mga binuhatan. Brother Earl? Salamat kayo, Brad Junard.
na mana sa San Mateo 26:41 nga pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa mga panulay. So mo niya ang 40 days nga nag-start kini og kining Ash Wednesday unya naang fasting. Unya kining fasting mao niya ang atong pagdili ginagmay sa mga pagkaon. Sama panalitan dili gyud kita magbusog og gayo. Unya gani ang uban ani mag-maintainer lang og kanang mga dili mga solid foods. Palitan mga nilugaw, guban pa, noodles, miswa, guban pa. Unya, kinanglan usab nga ang paghimo nini pinagiusab sa kinasing-kasing. Dili kay gihimo lang tungod kay alang sa inunta tulumanon lang. Pero ang lawom gyud niya na mao nga ato kanang gibuhat tungod kay doon na kitay kinasing-kasing at tumong. So manang naa nga ang atong Ginoo nag-ingon man gyud sa kanunay nga magampo kita sa kanunay. Na sa 1 Tesalonica 5:17. Nga diin ang atong Ginoong Kristo gyud mismo mo'y nagsulti nga kinahanglan nga magampo kita sa kanunay. Unya kinahanglan nga magampo kita sa dili magpawala sa paglaom. Ato nang mabasa sa San Lucas 18:1. Unya napod sa Episo 6:18 nga ayaw paglunga sa pagampo. So usa ka na unya dili lang kay panahon sa Kwaresma o kaha kini ang atong kasaulugan nga gitawag man ni og fiesta. Kay usa ka kasaulugan nga diin ato yung gitumong nga aron ang atong Ginoong Kristo nga atong gisaulog lawom gyud kayo og kahulugan nga ato sang maambitan. Sama sa gingon ni San Pablo sa 1 Corinto 5:8 nga sa ulogon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala o kalawayan kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli o sa kamaturan. So kinanglan nga magputli usab kita nining panahona. Nya dili lang kay nining panahona sa tibuok katuigan ato lamang kining gigahin sa simbahan aron nga kung nahalimta na kung sa may mga tulumanon nga angay unta labi pa unsay gitudlo sa simbahan nga ato kining hinumduman nini lang mga panahonag mga taknaa. Unya nasa Deuteronomio 16:15 nga himuan ninyo ang maong kasaulugan pahinungod sa Ginoo nga inyong Dios. So manang naa nga kining ni ang atong gihimo pahinungod kini sa atong Ginoong Dios. Nga labaw sa tanan moning pagbalik lantaw ug sa may bili sa dugo nga giula ni Ginoong Kristo didto sa cross nga diin siya nagpakamatay tungod og alang sa atong mga kalapasan nga manang atong balik-balikon sa kanunay. Unya doon na tay entertainon nga pangutana nga gikan sa last 3 digits nga 471. Nga matod pa, sir, good. Aron na ako pangutana, kining panahon sa mahal nga adlaw Biyernes Santo, kay matod sa laing sikta, na daw Katoliko na magpalansang sa krus. Gisuon si Jesus, usa daw kuno ka pagbugal-bugal, palihog kog pagpatinaw, sir. Si Bubong Magsayo Tagalampasan. Daghang kaayong salamat, Brad Bubong. So kining niya laging issue mahitungod dining niya nya gani napoy nag-text nato nga naa kunoy nag-program lagi nga gisaway lagi kuno ta ang Katoliko tungod kay ato kunong gipakaulawan si Ginoong Kristo. Nya gibalik-balik matud pa gibalik-balik gisubli-subli sa pagsakit ni Kristo sa makausar man unta kuno kahigayon. Pero gihimo sa kadaghan nya napagipakapin nga iparada nya masugatan pagyud sa kabukiran. So salamat kayo Brad Bong nga nahinumduman mi ning maong isyu nya imo man gyud ning pangutana nya ato ning tubagon nga kining pagsubli-subli mahitungod bang kini sa makasaysayanong buhat sa kaluwasan na kanang ingog pagpakaulaw una-una ra nila kay ang mga Katoliko nagsaulog ni ani di man nagpakaulaw naghinusol man ang uban unya ang uban kinasing-kasing nga mistaulog niini isip-tipik og kabahin sa kaluwasan
kinsa man kunoy nagyaga-yaga nga mga Katoliko, siguro kining ubang sikta ra nga dili Katoliko, mao ray nagyaga-yaga. Nya para nila usa ni ka buhat kuno sa pagpakaulaw sa atong Ginoong Kristo. Kaya duman nga kining cross mao ni niya sa ilang panahon ang capital punishment. Nga sa ilang panahon usa ka dako kayong kaulawan kung mapanisan ka niini sama sa capital punishment. Pero sa panahon ni Ginoong Kristo, kining ni ang maong dakong kaulaw nawagtang tungod kay ang tumong mao ang kaluwasan. So matud pa ni San Pablo na sa 1 Corinto 1:18 kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo sa krus binuang alang niadtong wala maluwas apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Na ugahom na kini sa Dios nga kining kamatayon ni Ginoong Kristo, kining pagsubli-subli dili ni kaingog atong giyaga-yagaan o kaha atong gibalik-balik kay ato siyang gipakaulawan, dili man ni pagpakaulaw. So ang mga Katoliko nahibaw unya kinsam ko nung Katoliko nga niingog among gipakaulawan sa Ginoong Kristo, among giyaga-yagaan, among gibalik-balik, gi-reenact. Nabagoy Katoliko nga ingon ana ang matang sa pangunauna panahon sa atong pagsaulog. Siguro ang tinubdan nining mga isyu sila siguro mo'y nagyaga-yaga hinoon sa dihang atong gi-reenact ang makasaysayanong buhat sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. Kay matud pang San Pablo sa 1 Corinto 1:18 nga binuang ang kamatayon ni Kristo dito sa krus. Pero niadtong wala maluwas binuang na, pero ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Ginoong Kristo usa kini kadakong gahom sa Dios. Na asa may binuang diha og kanang pagsubli-subli nga atong gipakaulawan ang Dios. Nga di man pakaulaw nga atong gihimo diha. Where in fact we're reflecting during the time nga atong gi-reflect unsa ang makasaysayanong buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo kay dili lalim ang pagpakaulaw ug pagpakamatay ngadto sa krus, pero kana kaulawan ba dili tungod kay kadungganan kana ug mao kanay gahom sa Dios nga mao na ang atong gisubli-subli kay ang atong simbahan nagpahinumdom kanato matag tuig nga kinanglan nga ato sang saulugon kining niya tungod kay sugo kana sa atong Ginoo o gani ang Holy Eucharist nga atong Ginoo nagsugo sa kanunay nga hinumdumi kining niya. So mo nang naa nga dili kana pagpakaulaw. Siguro ang alang nila dako kanang pagpakaulaw tungod kay ilang gikwaan og bili ang mga kasaulugan. O niya mo na naa nga ilaha kining yaga-yagaan siguro sa dihang ato kining gisaulog. Pero ang mga Katoliko nag-reflect man. Tanahon ko na nato ang mga inunta mga naong sa dagway. Unsa pay naong sa pay dagway. Nining mga Katoliko nga nagsaulog og yaga-yaga ba tinuora ang ilang gibuhat. So dili kay taman lang sa istorya kinanglan tan-aw nato factual. Do na bagoy nagsinggit-singgit kay tungod og alang kay atong yaga-yagaan ang maong panghitabo. Kanang pagsinggit-singgit din ha panahon diha sa cross. Usa man na pag-reenact sa panghitabo nga gingon ana nga atong Ginoong Kristo. So mo reflect sa atong kinabuhi nga kining niya nahitabo ni tungod og alang natong tanan. Pero gihatagan nagkahulugan nga di mayo, mo na giingon nga iyara na sa magsisibya ug way labot ang istasyon. Kay ang tumong sa simbahang Katoliko mao gyud nga ang kining niyang kasakit, pagpakamatay o paglansang ni Ginoong Kristo ngadto sa cross, dako kining bili alang natong mga naluwas, alang natong mga Katoliko kay tungod niini wa nay dag-anan ang kamatayon ni Ginoong Kristo. Nga kanang kamatayon nga mao kanay inunta makapapukan sa kinatibukan, pero ipakita na ni Ginoong Kristo usa ka na ka facts nga bisan pa mamatay ang tao, pinagi ni Ginoong Kristo nga siya dag-on manggani sa kamatayon, pero ang kamatayon way bili og dili mao'y labing lingtunganay ug mao'y katapusan sa tanan tungod kay naay gitawag og kabanhawan. So gipakita ang kamatayon tungod kay dunay pagkabanhaw. Kay di mahitabo nga mabanhaw ka lang nga dili maagi kamatayon. So mo nang naa nga dili na pag-ingog yaga-yaga ug uban pa kun dili na malandong ta niya ng panahon na kay atong gibalik lantaw ang makasaysayanong panghitabo mahitungod sa atong kaluwasan. Kay matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto 1:18 kanang kamatayon ni Kristo binuang alang ngadtong wala maluwas, pero kanatong giluwas gahom kini sa Dios. So atong pabalikan, papunan
ni Brad Tuto og saysay o kaha puno paambit may tungod ining gipasupot ni Brad Bubong Magsayo. Salamat kayo. Salamat kayo, Brad salamat kayo sa imuhang pagpasabot niya sa pangutana nga bahin sa pangutana ni Brad Bubong Magsayo. Niya ibalo man usab kita ni ana bahin sa tungod sa atong pag monitor usab sa uban nga kani lagi ko nung unang pangutana ni Brad Bubong Magsayo kaning uban nga musuon sa pagpalansang kana wala na itudlo sa atong simbahan. So ilan nang kabubuton, wala manugo ang simbahan nga kinahanglan sunon gyud ninyo kamo gyud ilansang. Kay bisan pagkapila ta ilansang dili man ta Kristo, dili gyud pwede. Tingali basin og depende ra po tingali di po ta hukom nila. Depende po na sa ilahang kasinsiro siguro. Pero alang sa simbahan Katoliko, gi-advisean kita nga dili kita musuon niana ngay mahulog man ka nagpanatiko kay musuon kag palansang ka sa krus panahon sa Kwaresma unya panahon sa simba dili ta mo simba dili ta mo apil sa mga kalihukan sa atong simbahan. So mahulog na kana og kanang gihimo nimo mahulog kana og panatiko nga wala gani itudlo simbahan Katoliko. So dili kita mo sunod niya na nya ang ato makaigsuonan usab ato sang hangyoon nga wa gani itudlo sa simbahan Katoliko. So dili kita mo comment og mga dili maayo tungod kay mao kanay maigo kita sa gingon ni San Pedro nga nagpasipala kita og dunay mga tawo nga nagpasipala sa mga butang wala nila hisabti. Pananglitan niya ng ilahang komentaryo nila may tungod niya ng naay palansang wa man na itudlo sa mga Katoliko nga magpalansang kita aron makahimo tag insakto gyud nga paghinulsol. Anya sa mga kalihukan sa simbahan Katoliko wala kay apil. Sa GSK sa SUNA meeting sa uban pang mga kalihukan mga katilingbanong pagampo o gari ka sa atong parokya ang pag-apil sa mga misa. So mo man importante kayo dili man nga panahon sa Biyernes Santo, panahon sa Kwaresma nga magpalansang kita aron gyud nato maron makatuog yung Ginoo na ginulsulta. Wasa na itudlo sa simbahan. Gani gitawag ka ng mga panatiko kay wala ka na itudlo officially sa simbahan. Busa kanang inong pagprosesyon nga moingon nato mga kaigsuonan nga atong gisumay-sumay atong giyaga-yagaan atong Ginoo kay kas ara mamatay anya ato sang giprosesyon atong gisuroy ang iyahang larawan og matod pa nila larawan kunos Dios kay bisag unsa nya bisag larawan sa atong Ginoo ingnog Dios og magpa-picture siguro nila ingnon pud lang Dios ona nga maghinay ta mga kaigsuonan tungod kaya sa panahon nga mohimo kita og mga komentaryo nga wala sa simbahan itudlo daw sama ra kana nga kita ray naghimo-himo nya mo lang na nga baliko na to nga dili pwede nga ang langgam mo'y manudlo saon paglangoy sa isda kay mahimong masupak man kana sa tinuod og natural sa iyahang kahimtang. Mana nga kanang prosesyon naa ba na sa Biblia naa mabasa nato na sa Biblia nya kun ang giprosesyon nimo katong larawan ni Molok naa sa buhat City 43 masuko ang Ginoo niya na og sa bituon nga siripan kay nganong giprosesyon kana nga larawan ni Molok og sa Dios sa nga bituon larawan sa bituon nga siripan. Pero kun ang isuroy atong iprosesyon kanang larawan sa mga kirubin nga gisugos tong Ginoo naa nato mabasa sa Hosea 6 uno nga to sa 6 nga giprosesyon ang larawan sa mga kirubin atong arkas kasabutan. O nya inumduman nato nga kanang arkas kasabutan
ang sulod ni ana katong larawan sa kirubin. Nasa Exodo 25:18 ngadto sa 22. Mao na nga ang gidili mga kaigsuonan katong larawan ni Molok og sa larawan sa bituon nga siripan nas buhat City 43. Apan kadtong arkas kasabutan wala kadto gidili. O niya kun ato hinumduman ang nga sa uno Samuel 5:1-4 sa diha nga nailog sa mga Filistihanon ang arkas kasabutan, ila kining gitapat sa ilang Dios nga si Dagon. O gila lang nakita nga nahibulong sila nga pagkaugma natumba si Dagon. Kanya ilan na pong gibalik pagpahimutang, pagkasunod na pud adlaw, nakita na nila nga si Dagon natumba o niya nabulag na ang kamot ug ang ulo ni Dagon nga gitapat sa larawan sa arkas kasabutan. Muna nga ang Dios dili gusto ana. Kay bisan pa ang larawan sa Dios kung itapad nimo sa larawan sa gitugot ang Dios iyahang pukanon ang larawan sa Dios. Muna mga igsoon nga klarohon na to na nga isige man kunin nilag balik-balik pod Brad Junard, Brad Earth ato sa gihapon nga balikon nga lahi gyud ang gidili, lahi sa dang gitugot. Sa gitugot sa gidili pareho tang wala maghimo niya na nya sa gitugot kamo wa mo maghimo, kami mo ay naghimo muna nga kami mo ay masinugdanon sa gisugo kay kami man mo ay naghimo. Muna nga kung natong ipanabla ng larawan nga di nagid madawat muna nga malipay ang yawa niya na tungod kay ang larawan nga di nagid madawat nakapanabla man. Muna magkaigsuonan klarohon na to na nya simbahang Katoliko labi na sa atong mga kaigsuonan mga Katoliko hinahanglan nga magtuon kita, naghinay kita sa pagtuon, dili kita mudlitsog tuon niya ng daghang kaing magsasangyaw, tuod kay ang ilang tuyo ug tumong dili pagpa pundok tabang og tapok kun dili pagpatibulaag sa katawhan sa Dios. Muna nga maghinay kita niya na nya kanang pagingon nga yaga-yaga kanang pagbuhat sa prosesyon, dili kana yaga-yaga inyo lamang kanang komento nga wa sa lugar o niya tanawan ninyo ang mga Katoliko kung gasinggit-singgit ba o nagyaga-yaga ba. May klaro man ang yaga-yaga o dili yaga-yaga. O na nga, kamo siguro mao'y nagyaga-yaga kay sa panahon sa prosesyon malain man yung una-una niya matod pa San Pablo nga way butang limpyo niadtong naghuna-huna og hugaw. Muna nga kung hugaw yung pagtanaw sa dihang nagprosesyon ng Katoliko, kamo ray nakasala, ang Katoliko wala makasala. Muna nga kami wa man dili na mao'y buot ipasabot sa mga Katoliko. Nya balik ta sa Holy Week nga kanang Holy Week mao na ang last week sa pagsaulog nato sa Lenten season. Anya sa dili pa ang magsugod niya na ang sa Domingo mo sugod niya na katong pagbindita sa Lukay katong gitawag nato og Palm Sunday nga musulod mao na madaugong pagsulod sa atong Ginoo. Hinumduman nato nga kanang niabiba ni Jesucristo sa pagsulod sa atong Ginoo madaugon niyang pagsulod sa Jerusalem mao ra pud ng mga tawhana ang misinggit nga ilansang siya sa krus. Mao na nga hinayon nato kay matud pang San Pablo kini ato ang baba mo na gigamit nato sa pagdaig pagsangyo sa Ginoo pero usahay mao ra pud ning baba mao ra pud ning dilaa ang mohimog mga pasipala o mga panamastamas sa Ginoo bisan pa sa atong isig katao. Mo na nga niining panahon sa Kwaresma atong tan-awon atong timbang-timbangon atong ibalwiton ang ato ang kaugalingon og asa natang dapita para nga klaro na to, mahibaw-an na to og klaro ang atong pagsaulog nga doon na gayoy meaning, doon na gayoy